sa buntag kay Ah, namin. Ang gusto Sayo- na ko, sayo hoy! pa kay- Natay bisita, di ba? Sa'yo pa kayo, no? Ready na ba itong bisita? Mo naman suni ka ng isa, no? Alright. Pero Ato ano- rin daw ato lang ato ang bisita. Kahit kami certified gahi kabay ni. Usa ka batanon, Ipaila-ila gahi Bernie. usa ka batanon nga taga Impasugong Bukidnon ang nagpakita og kaikag sa pag-uma. Kaikag. Kaikag sa pag-uma. Nakadawat na sad siya og pasidungog isip yang Filipino Farmer Award. Kabalo ka kagay. Wow. Mo ba ni problema karon sa problema sa mga kwan kagay art sa mga batanon karon kay murag wa na kayo'y nainganyo sa pag-uma. Kay kasagara sa mga batan ulo makaguna uyuta iyo. Oh, ana man basta uma una nila. Uy, hugaw yuta, ana. Oh. Ning bago lang nahimo siyang resource speaker sa national program nga binhi ng pag-asa. Oh. Ladies and gentlemen, without further ado, The Young Farmer of the Year. ang 27 anyos nga si Richard Dadulin. Mahirap ang Good morning, Richard. Ha, mag-uuma na. Good morning, guys. Mag-uuma ni. Oh, Mag-uuma ni kagayat. sigurado ka nga ay tagba mao na nga akong gipangita nga katong number 7 nga barangay Guapo nga missing sa dugay na nga panahon. Nakita rin nag-farming day bitaw. Guy Richard, kumusta? Good morning. Okay lang. First of all, we would like to congratulate you nga ikaw giila as kaning one of the young farmers nga nakadawat og national award. Ba, grabe. Gano sa ba nagsugod og panguma si Richard Daduli? Year 2015, nag-stop ko pag-skwela. Mao na to nga nagsugod ko sa pagpanguma. Ito dato, gikan na to. Daghan na og opportunities kaniya sa kuha. O mo na ni karon nahimo na po kong national speaker. Actually, napa ko diri sa Manila karon kay napa ko'y mag-talk pa ko by this Friday sa Wow! ng Pag-asa batch 2. Wow, galing. Ah. Unsa man na seminar na para sa kanang gusto pod nga manguma. Kini ang binhi ng Pag-asa para ni sa mga youth. Ang karon ang training of trainers. Ang kini nga mga youth pag humana nila training ipadala ni sila sa mga provincial, sila na po na mag-training sa mga youth dito para pud nga mainganyo sa pagpanguma. Unsay nakainganyo sa usa ka Richard Daduli nga manguma? Sa ako ang nakainganyo sa ako is akong parents is isa ka farmer ug nakita po nako nga nagi kwarta sa farming. Nakita labi na ako taga Bukidnon gyud Region 10. Nakita na ko nga mas maayo gid ang pagpanguma kay ikaw ang sa pagpanguma ikaw pod ang isa pod nga mas maayo, ikaw ang boss, ikaw magbuot sa imong time. Pero kagaya art, di ba itong naging mga adlaw, di ba ni Adto mo Claveria? Siyempre, naman tayo mga relatives niya farmer dito. Kasi daw, ang problema sa mga farming daw, ang makaginansya lang mga kwarta, katog yung mga dinagkong yuta. Pero katong mga ginagmay daw, Tama ka na dunggan ako budak. kaya mga ginagmay daw nga mag-uuma, pangkapit na yuta, pero pangkapital, wala. Ang ending, burang magpinansing. Tabi karon kay kung failure, di, magpinansing hanton malubong. Ang ending, ang yuta mo'y mahimo na nung collateral. Ang ending, ang yuta May embargo. mo surrender. Kinahanglan bang dako byuta ang kinahanglan nga kung mag-farmer ka, Richard? Sa akong experience no, gamay na magid among area. Unsa ka gamay para kay naminaw nato ron nga base unya makahatag kag inspirasyon. Among area is nasa 1.7 hectares. Ang isa lang nga problema sa atong mga farmers karon kay ug unsa man goy sikat, unsay mahal nga tanom, amo tanom pud sila pag abot sa harvest mo barato gid na siya tungod kay mag-oversupply na. Kabali mo sabay sa uso, mo sabay, ana. Musabay. Sa amo amang nga diskarte sa among pamilya labi na ako ug unsay gitanom dito, maupay akong itanom like magtanom sila og daghan nga sweet corn. Ako dili ko mo tanom og sweet corn, kundi akong itanom ang kana mga
purple corn like like sa kuha karon nga akong gi-focus is asparagus. Wala gi kay nagtatanong og asparagus karon no nya naagi kwarta sa asparagus tungod kay mas mahal siya, mahal ang iyang presyo ug wala koy supply sa market. Oh. Dili ba Okay. lisod pagsugod ana example ato ni iskutan kay naamang kay Cocoy's asparagus. Cocoy's asparagus. Nasugdan nimo ni in 20 unsa ka tuig din nasugdan ng Cocoy's asparagus? Year 2019 ako nasugdan ng asparagus katong pag-uli na ko gikan sa Japan. Oh. Gikan kag Japan tungod kay nag-eskwela po kag asparagus. Akong gi-training sa Japan is about agriculture. Nag-focus ko in hydroponics farming, greenhouse yan. So na po kay aquaponics. Sa amo karon wala pa gyud kay wala pa Wala. budget. O Okay. so ano gyapon nga ug nanay budget magkuan gyapon ko buhat gyapon ko ana kay nindot gyud kaayo siya nga technology. O sa dagan sa atong istorya diri Guy Richard mao ni no nga tama nindot mag-farming apan mao ni sa dagan sa atong istorya ha, sa akong napupo nimo nga mga leksyon ha dili kinahanglan nga mudagsa diretso nga manguma ta tana basok na guna na. Knowledge is very important. First of all, you have to learn. Correct? Yes, mas maayo gid nga na kay kahibalo, na kay knowledge kay wala kay kahibalo, tanom ka lang nga tanom, wala gyapon. Mao na nga ang isa ka ang atong farmer karon is kulang gid sa knowledge. Tapos sa mga technology is late kayo sila kay ang uban mutuo man gyud gyapon sila nga katong tinuuhan sa mga tigulang labi na sa pagpananom. Yes. Ako karon advanced technology na talabi na nga daghan na kaayo tag mga sakit-sakit diri sa atong diri sa Pilipinas, daghan nagsakit-sakit sa mga tanom. Oo. So in other words, kanang imuha nga naa kay mga seminar o kini mga seminar karon nga sanctioned by the Agriculture Department, libre ni siya alang sa mga gustong manguma. Libre ni siya. Actually, natay Agricultural Training Institute Central Office ug naapod sa Region 10 na nahimutang sa El Salvador City, nasa dira ka moagi sa munisipyo pasudlod ka. Kana sila mo ay isa ka ahensya sa gobyerno nga naga-pa-training karon labi na kay naay mga TESDA, under sa TESDA po na sila ay TESDA. Ako po nakuha nga mga in situ certificate, upat ka in situ certificate related sa agriculture. Wow. So, libre kita na ng mga trainings plus after the training napaipanghatag nga mga tools para pagsugod sa pagpanguma. In other words, katong gusto nga manguma, mga kagahi, kung gusto mong mag-uma, mag-venture, limang kabayan last week, naimbita nato ang NEDA, niingon po sila nga ang kwarta karon kung gusto gid mo nga magnegosyo, nga wa kaayoy kompetensya, mao ka na ang pagpananom og pagkaon. Ha? Mga food plants. Sama aning gihimo ni Richard Dadole, ang ato ang Young Farmer Awardee. Kani karon sa mga barangay, kay usahay ang problema po kani mga batanon karon kana ila mga pamasahe, mo agto kag Cagayan de Oro, mo agto kag El Salvador. Dula na pud bay pahinungod ang kanini ang inyong grupo, Guy Richard, alang ngadto sa mga interesado nga mga batanon diha sa kabarangayan nga mga seminar. About sa atong mga seminar, ang ATI dili kita kailangan nga mo adto sa ilaha, kundi sila mo adto sa ato, like mo adto sila sa atong munisipyo, magkanda sila. Mo request lang sila, mag-request lang. Pwede gani nga kita mo request, ikaw kamo grupo mo sa mga kabatanunan gusto mo train, request lang sila dali ayo. Pila man po dapat ang kaning minimum nga mo appeal? Bisag 2, 3, 4, 5 ana. Man, medyo na control lang ilang training karon, gamay-gamayan. Siguro na siya sa mga 20, o sa mga napulo or bisan napulo padlong 20, pwede na mo maka-request sa ilaha nga magpakandak og training. So wala gyud rason nga dili sila makaantigo niining pagpanguma. Oo. No? Kay dili pwede nga do you agree with me, Guy Richard? That's why nga kuan ha, kanang nalingaw kay nga ikaw mong bisita batan-on kaayo nga mag-uuma kay kasagaran sa mga batan-on karon iyo ang ilang pananaw sa Correct. panguma. Tama. Kung sa imong masulti ana para nila.
Kanang sulti nga iyo ang paglantaw sa pagpanguma iyo pero na ay kwarta pareha ng yuta kailangan mangita maghago no tanan man gid nato kining ug kuha ka kwarta haguan man gid nato sa pagpanguma manggod medyo sa pagsugod lisodan gid ka labi na kay init ulan init ang imuhang gisagubang pero makita man gud nimo nga in the future na agi kwarta og makapa-inspired pagid ka sa uban tao dili lang sa mga kabatan-onan kun dili labi na tong mga bisag mga inspired nimo mo na nga para sa mga kabatan-onan dili lang ta maingon nga siguro pagpanguma kay kita gakaon ta 3 times a day mo slack pa ta kailangan ginato ang farming. Naminaw mo. Ana, Tepsan, Guy Richard, Berg, nakoy ba? Iano daw imong kamot diya sa camera. Guy Richard. Farmer na unsa gagloves ka bay o gakinamot ka mag Dili ko sa karon diri sa Pilipinas dili na ko magamit og gloves kay medyo bakikaw kaysa sa pagtrabaho makalangan siya. Katong kamot Bernie. Hamis. Way kubal. Wala na gagloves. Mauna ang dagway nato sa farmer karon. You become now the icon of farming labi na sa new generation. Yes. Mr. Richard Daduli. Bakit? Very good. Ana, sa 2 years, less than 2 years, nga ikaw nagtanong og asparagus. Nga lain-lain. Na kay mga cherry tomatoes, na kay mga unsa, lain-lain. Lain-lain ni siya, no? Unya, gamay ra gani ang imong luna. Kanang, dako-dako na po na itong kitaon, ana bay. Sa kita lang o kuan sa akong asparagus lang no sa akong asparagus ako every day man atong harvest sa asparagus. Imong pag-work sa asparagus dili man whole day na siya sa 50 minutes sa pag-harvest sa pag-prepare deliver nimo dili ka nga mo 8 hours a day sa asparagus na ako tamang ko siya o mukita man kog 300 to 600 per day sa asparagus lang na ara na siya sa 300 per meter ang area. Unsa ka dako? 300 square meter. Gamay ra kaayo. Mura na ka. Balayan. Isa ka residential lot. Oo. Pwede na dito labon. 300 to 600 ang adlaw. Palain pa nga unsa, variety unsa pa. Nga mga tanom like sa mga purple corn na ko no sa wala pa dili pa ako kagalingon ang namaligya makita lang na siya na sa mga 20,000 per kilo pero tungod kay ako may game mo baligya tungod sa online karon sa Facebook sikat na magay ang Facebook karon nga market no mukita na ko og times 2 i-deliver na ko door to door ang presyo makapresyo yo ko unlike nga ang katong mga moagi pa ka mga middleman mabarato gid kaayo ang pagkumpra nila. Awa ba ya? Mga kagay, kamong naminaw na kamong na mga girikanan, pukawa na inyong mga studio. Naminaw karon si Jordan sa Claveria, ang presidente sa Bangon. Awa, first you have to learn. And then you remove the L, you start to earn. First you have to learn before you earn. Unya, ika-duha, kinahanglan nga magtrabaho ka, seryoso ka. Nakay-focus. Unya, enjoy what you are doing. Yes. Kaya dili tinuod nga tibok adlaw ka nga magbulad sa init. Tinuod. Unya, ikaw pa. Dali kay market. Labi na kamo mga idara ninyo ka mga 20 plus pa lang. Sus na ay Facebook, i-TikTok lang na ninyo ang inyo mga talo. Tama. Ang inyo ang inyo mga okra. Tinood. Mabaligya na. Tama ba, Guy Richard? Tama gid na kay ako tanan baligya nasa online Facebook na ako gina-post ug dali ra gid kaayo ang mahalin di na magtag-ugma mahurot na. Wow, Kagay Art, ako tawagan sa dito ang in charge sa among yuta dito sa Claveria. Kaya ako man tagot to i-convert into kanang landinganan sa eroplano ba. Pero murag mas nindot dahil nga ako kasi natawagan ako sa ipa-cancel to kaya nagsugo na magmasa. Lastly, una ka na mo buhian, Guy Richard. Kanini ang what if wala sila gilo na? Kasi kaya yuta. Unya, unsaon nila nga mga kwarta. Tinuod ba ka na nga bisan gamay lang imong luna
diya sa imong tugkaran, luyo sa imong balay, kilid sa imong balay, ayunin mo na, unya kung kana natamnan na ng mga yuta diya, naaday kay ibutang nga mga hanging plants, gamito ng mga botilya, mga plastic nga walay mga gamit. Ipang-recycle, butang mga yuta. Kay libre naman ang mga yuta ay pamutang diya. Oh. Mukita mo daw kaana o di mo minus 20,000 ang bulan, diya ra sa imo ang gamay nga balay. Kung na nga makita gid ka kay kanakat karon nga container gardening, maayo gid na siya no, lagi po'y kita na kay bisag wala kay gamay ra kay imong area. Isa pa mo sikat ko ka maka sa ETI mahimo kang learning site ug puhon-puhon imo ginang i-develop bisan pa og container gardening na siya pwede ka ma-learning site. Wow! Very good, very good. Tama. Inspirasyon ka, Mr. Richard Gaduli. Mensahe nimo para sa mga batan-on nga naminaw karon palihog. Kanang mensahe nga makasagpa ba, makamata sila ba? Akong mensahe sa mga kabatanon karon no, dili man temporaryo ra man atong kinabuhi, atong ginikanan, dili man sila perminting ana, mawala man gid sila. Sa pagkakaroon pa lang kailangan nata nga magkugi, kung mahimo make our own food, make your own food, magtanom ta sa atong isig palibot kay kana og mas healthy pa gyud. Kay labi na karon ang mga baligi nga pagkaon sa merkado, grabe na gid ang mga spray no. Kay tungod sa mga sakit diri sa atoa. Sa akong mga pareha ko nga mga batanon, ayaw mo kahadlok nga mohawid og yuta kay ang yuta na ay kwarta sa yuta. Daghang kayong salamat, Mr. Richard Gaduli. Ang Filipino Farmer Awardee sa National Certified. Gabay! Congratulations! Thank you. Grabe. Tanawa? Grabe! Kabong yuta, nakaunaw na anong ko. Tawagan na ako si Jodam. Jodam, sa isa lang butay kuanda kay butahan to landingan sa eroplano to dia sa. Pero tinolbe na kagay art bago lang nag-stream mo na isa sa ilang problema. Kanang na yuta-yuta nga ginagmay kay kanang magfinance pinaway kapital ba. Ang ending pag human og kuan, pag human og harvest o failure. Di siyempre wa kakabawi. Di i-refinance na po. Yagod maka-in-English ang kanini ang farmer. Kumusta ang farming ni Way? Failure. Failure. English. Tamo ng chismis kita ki ato-ato raman na art. Ato tra dool gamay mo dalong ala ko yung diha daw na dato ang politiko kanang ingana pagpinan sa mga yuta. Saman atong yuta to magpinance na ta kinara daw ang kwarta. Diba po, balik kita sa uma, mga kagahi. Ha? O siyempre, mo balik pa ang gahi ni Bay. O man lamang sa pipila ka pa hinumdum. Kadyo lang kayo ha, balik kami.